Guys, ganun may tanawa guys, sarang kanay sa video. Diya guys, pasalamat ako sa nag-rescue ni Tiri nga. Bisa dito minanawag sa Tarsier Tagbilaran diya. Nataranta lagi mi dadto. Salamat ko dako sa mga frontliner dari sa Alicia ug sa connection nato sa Tagbilaran sa mga taga Tarsier. Kaya daliar sila naka-rescue ni Tiri mo na dazi sa o emergency sa na panandado na oksigenan. Salamat ka to sa mga taga Alicia ug taga Tagbilaran nga kuan paabo kay lakin sa to sila. Salamat ka to nga ako tong nanawag nga na-rescue din judadon. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hi guys! Good morning karong adlaw guys, magwada mig pilit kay among ditoon or sa may mahimo dani among pilit karong birthday tatay. On sa July 2 hapit na guys. Amo ning ibuad ni karon guys kay arong mapagaling na o mahaganan. Aga naman hinuni guys kaso among ibalik kay aso sinagakadyo ang pilit kay arong namitid kanon. Ilang tapos may taga Juan taga Arsa. Ginan unsa guys? Nagbode kog isda kay day gihatag ni ng pinika sinatag ko ning lister. Ang andaghan man ang gibuwad kay sayang. Lainan pud tanan ako dahan ning gihugasan guys, ang gibuwad kay himo unang kuan buwad na. Sayang pud ning isda ag di nimo mapakinabangan. Jarang inita dari sa sin, ha? A few moments later. Hi guys! Good morning! Tandeng buntaga guys, manglakaw mi adto mi o kagting. Kay kanang mukha na mi sisda ni tatay. Kay birthday man lagi tatay ugma unja. Ang mino kay jahe man lagi mi dari kuan kanang nambagang paglagi ta kay aron lagi pud magasusag dako. Ang plano guys is kabit ang tuong tatay unja. Amo kay classmate, hi diha meet diha sa kagting. Ubay at tumidja taman mo tulad ko. Jare guys, nara ko istorya about sa tong na emergency si Tiri gahapon. Ragad jung dugubaan ko kay kanang kadto pa mazan hitabo nga ingato siya guys nga kanang nagkon ba nagkubo. Isang kasing-kasing nagarang ka kusog-kusog heartbeat. Ja. Kay ilang Tiri na 21 no. Na 31. Ja. Ako guys ani experience pa na guys kaya nalagi po ko ikuha sa kasing-kasing yan na pa dagay 30 kapin abi na hagma kuha na di na ko mabuhi dato kay magrabe mo nga gazog ko ting-ting arang ka niwang ka adso sa nga tanan mo panit ba kag nalang mga gazog datong sige po kog atake sa unang sang kasing-kasing guys ja di pa jud ta kuhaon sa Ginoo di pa jud ta kay hitabo lagi na lang sa una isugdan ko tong sig atake guys katong apil na sa imong stress kanang daghang magnangana kag unsay sa kanang problema ka muna kay on experience na hagi sa una usa sa sanggi ka problema sa una ug unsahan na pagpadakang anak mao to yang ahang ka depresan jang na basig ang sweldo di ba enough sila sa typhoid isip pa pud sa una lagi mga katong sa tong hirap pag nagpanganak ka ng Denmark to duha ka tuig pag-amay na nakitag sa malipod mo hatag. Mato guys, sigihan kong atake, ganyan na nagkukong tatay sa una nga. Di na kuno ko kakita sang anak. Kay, yung tatay na, paning basag diha. Kay na imong anak, di kada na makakita ang grade 1 na. Pag yun ako tatay, kay tanaw sa tatay na ha, di na siguro ko makasurvive. Leto nga ha guys, sa una, kay, mugahi ko, jagahang kuko, mambaylit. Grabe, mukurog ko ba yan, di mapugnan, mukurog, tanang kuko violet grabing kabait ang kuko unja mo to guys salamat tus Ginoo kay damo pay gihatag gipadas Ginoo nga tay gipadas Ginoo nga tao nga para matambawan Focus Manila guys 2009 natambawan ko guys salamat ka sa gipadas sa Ginoo nga matambawan ko kay naatoy ko anatoy espesyalista sa internal diha sa Alabang sa panang ospital sa Alabang. Katong ahang partner sa una, naalam to laing kalibutan lagi karon. Si Zan tatay tambawan guys, kay naman sa diabetes,
nasi jay pinakadagara ko sundalo nga ilang ujuan di ay ja nagpromo man nag-Asian Alabang Hospital mao to nga tagsara jud ko na to mahitabo nga naay mo heart bypass diha sa kuan ja i-check up si Daddy sa matambawon kay gijang sakit diabetes man kinahanglan tambawon jud nila katuman jud mga kanang mga grabe na ba nga nas kasing mo to na heart bypass jud ko guys mo to na jud tong sakit. Salamat jud ko sa Ginoo nga naay tawo nga gipada nga maadyo ko. Ang nanangniwangan sa unan ja. Mo to pag ato pa namo dato sa Asian guys ako din nasalang. Ako'y nasalang dadto kanang nay i-heart bypass ko dadto gi tangtang tong mga kolesterol. Ja. Libre tanan. Yang anta ko naghalaga ko ng dadto ta. Mo to natamawan ko ja. Salamat ko sa Ginoo kay kato lagi ang pare sa una sa jamon tatoy tambawan lagi kay naman sa daddy ko sa nag-cancer na to siya sa ron. Cancer siya sa kidney na. Jadi naman siya matambahan mo to. Ako'y natambahan kaya gahanapay procedure nga maadyo ko mo to. Salamat ko dapat Ginoo nga. Ako din ta mo to. Panaginin na ko na tangod na ko. Nawa nagahong kuan. Pati kapan ko kada na problema magnahon na ako gamo nang tumba na ko. Ja mang mukuro na ja mamailit na ko sige kog tabang. Ja guys, padado na mga istorya ganina nagbiyahe na mi na human nag istorya to kay na nuri na patugtog nuri og speaker. Ja padong na din mi karon sa kagting guys. Patang nga istorya tambawan gadto ko dadto ja kana lagi steering ko nga magampos Ginoo magpa-laboratory ta gun sa may kas doktor kay may bawaan gun sa ang isang gibati kay sus grabe kasi namang karanta guys. Dito na ko nanawag sa Tarsier Tagbilaran kay ako man lagi nanawag og ambulance. Ja pasalamat day ko guys sa mga taga Tarsier Tagbilaran kay dali ra pud sila naka-connect sa Alicia. Congratulations guys sa mga kuan mga frontliner mo si tawag na naman na emergency kay dali na sila kaso naka-reach yung tiri. Mato guys, nadad sa tiri sa emergency na oksigenan. Takpila gasolina ron day? Litro? Takpila gasolina litro? 15? 90? Litro? 91.55 pag unleaded. Na mahal lagi di ay gasolina. Kaya guys, diyan namin, para doon lang tag-istorya dati kay wapiling nga, umalag ito nga, arang ka kondo gagkirit pagang tuhod, nadilo ko na itong panahon na kay maniman ka nga gubog na steering, sa delikado na to guys, grabing tasa, dahil diyang heartbeat. Ug na, kuhan pa kung siya guys, high blood pa, na cardiac arrest na, nalagis ko dyan. Dul ba up na sakit, kaning kasing-kasing guys, kaya arang naka-rider na ka dyan sakit. Ako lagi kay pati siguro ko panos Ginoo kay katong neto lagi na sa una ingon akong tatay sa una nga aw di ka kita si mga anak gwapo ra ba di ka maning kamot kay naguli na sa bahay guys kay kasagaran maganahan akong kanang stress bitaw ka na mag-uok ka atakihan man ko mao karon din ako magnahanan ja ikaduha natambawan mo jud ko guys nakuhaan ko cholesterol sa daghan ja ang barado sa heart tangtang na bypass ko mo to na ako karon balik Ginoo. Diyan na miss kuan guys, sapit na may mabot sa ubay. Diyan guys, dami sa PNB na dogan kong pila dari kay sa pagtiguwa nga. Kumarin siya disang iti, maman mohawa, nabalik-balik man, gwa ko mo gawas ng kwarta. Na, nagugazan kasi may dari pilas PNB ron. Hey guys, diyan na miss sa Manday Union, padong namin kagting. May view na mura og Chocolate Hills. Next time mga rekagting guys, ato sang classmate, hilo din ko sa kang Gini. Uwiso ang batsmate ko guys school. Masay panagatan guys, pag tumi guys. Hala, alamig view, naikuan mo to. Nakataas. Pwede mawag ka to nga mangyatuan nga naikuan. Bukid. Aka nemo to nagapay ko are dani turn left na ko no mga na siguro ni gagting nagapay basak din
Yung si Kuan. Ilang mga lubi daw niyo. 3.2 kilometers. Turn left. Turn left na bitota. Guys, ilang mga lubi. Namangot ng bakod paghapon gikas bagsug udit. Manay guys, padong na ni kagting guys. Wala gito na dagat to Kita na kog dagat. Radyo di ay. Diyan nami guys sa may pump oil, lagan kado kagting left. Palm trees, dili palm oil. Palm trees. Turn left. Ano ni kagting? Ano siguro ni guys ang barangay kagting. Sa ang classmate. Welcome to Kagting Elementary School. Guys, Kagting mo na wala minawa guys. Kagting dera. Dera ta. Aman ta? Patagbo ta dani. Aman. Sana padong nami. Isang anak niya. Janjan pingan, murag kada para hapon janjan og. Guys, wala ni kaana may gistang presko ron. Naday kwanta ni dagat numero magbukid. Libog ko guys kay. Nasilipan agad pero gamang gagan bukid na. Tarang kabukid ka so ni mga moto. Ay, span. Sabot dagat mo na malisda. Tanaw na to ro. Span na lagi Ops. Naman yung mga bataan. Yung mga daplin sa gamay. Matelo. Labay sa Milo. Kasi may beach dance nahan kayo no, beach mo ko nun napok man, makaskas at lagidaan Santa Cruz. Hindi ba Santa Cruz? Wala, napok manan. Giligid. Pwede ay. Ini guys, mga nagazin Pwede din tag maligo. Kana all, naday nga ni Dani Subay. Alam mo guys, saan transfer 10 pesos na. Transfer 10 pesos ano man Hindi din maligo Dani. Yung price daan na Dani guys, isda Dani budunggo. Kami Amo sila dai. Nada ni. Amo sila bangka. Ha? Nada ni kay na sila bangka. Ano sila mangingana? Wala na yun. Ano yun ta? Tara. Ay, guys. Nice. Mga nagbo na mo. Ala, tulo ko nga maaka. Ito ta, ginaw ko na nga ng giro. Sige, sag namin. Ay. Ginaw ko. Ang giro. Ada guys, na may bayar abot na guys. Na ay mga kuan bangka-bangka. Pwede po dari magkuan. Mala magdagat was maligo na ni hawan. Pikas. Dato siguro liguanan na. Dari sila. Ta. Guys. Tara guys. Agkuan. Orang ada kesaktir gay na Hi guys, danan mi tanawa guys, sarang kanais pag-review na monis ja guys, sani kagpinsa na pi mga ko anay mga beach na mga beach na mga katis gito ang mahalag katis at 500 Diya ka ng padong kamay na tingog padong na guys mo ni kang classmate ang ihuwat anak dyan
Kuha na may isda, guys. Isa siyang mga kinukuha na nun. Dani, pwede maligo na kinlo man. Guys, tala guys. Pwede na. Gusto naman na idakang dang isda. Kira maligo na nila. Malaman. Lagay isang classmate, guys. Nalingaw. Daragang classmate dia. Dara guys, isa. Mo to nagsinilas ra ko. Dara pas lipi kuha nami, musakay demi Dani arang nami ade ni karon. May sini sakay Dani room. Uwan ni rami sunod gay, lami Dani kay sakay-sakay marinig bangka. Dara guys ang classmate si Jennifer. Say apelit yung bana mit? Huwiso. Imong bana huwiso no. Ikaw mo ring sa daga pa lagi, mari guys. Dara guys, lagi mo kuno pa sa channel. Siganahan mo dayang ulit taw dia. Hiyo kag channel do ha. Lami man mag-vlog dani sa dagat kay daghan pwede i-vlog da. Ikaw una kay kamo Aw, ako di una. Tisa, ginoo ko. tulak pagani ko. Di na itulak okay ra. Okay ra. Isa kay wa pagkanaog. Ay, ino ko na. Ay, nay. Duran ti patadan nila game bari mo tagalasang. Ora ba lagi kuno? Oh, lagi. Duka na kasi kay magway dito Dani. Dali. Hi guys, Rami. Gino. Tangira ko. Yara guys. Magtagad ni sang cosmete hilo diha. Sa kabats na mga mag-reunion na pa kung natata ni hila sa reunion ning basiha kayo ni apil-apil sa kanta pag reunion. Di ko makatawa kay napangag na ko. Ada ako gali da at gali. Asa man talabit mo?